Budalikit kita karon sa laing bahin dinhi sa mao gihapong barangay sa Banting. Ug atong sutaon ang lain pa nga nakakalot usab dinhi og alahas nga ginama gihapon sa Bulawan. Ani ata sa mao gihapon nga sitio sa Sayaw, barangay Bantigi diri sa Isla sa Bantayan. Atong hinabi karon si Geraldine Ibanez, usa sa mga nakakuha og lubongan ay mga bulawan kaniadto. Pila man ka lubong imong nakuha? Usa dinhi sa pagsilhig lang nya did sa among kuan sa usa ka lubong daghan nga bulawan. So diri wala ni nimo nakaw. Wa may kuan naman tanom. Pero basig posible na ilubong diya sa ilawom. Basa Unsay mo nakuha? bitay siguro ato siya sa buwawan nga na Unsa iban man nga. tao? Unsa may porma? Kuan taliwis daw sa kuan siya ba triangle nga buwawan. Ini siya dira gid siya sa among luyo diri sa bay banda Duangan. Inana ra ka lawma ang yuta? Oo. Nanilhig ra ka? Wa nag-uwan man to siya sunod may nigimaw nga antik nga plato gamay nya ging kubkob. So, tapos na kuan man ang sinaw ni gawas. Baligya dahin pagkaugma or ana mismo? Gitago ana ito siya kay Wa mo bali magsaba. kay gipakuan namon sa mga ahensya sulti mga tinkida dili mahalin madawat ba. Kundi walat namon ani gikon sa sinang lutsi disidido man inang sa may binawbaw sa ilan ni manghuli. Gipalit gyud niya Pila? 6,000. Atong 2003. Katong dinhi pilay baligya? Barato na ka ito sa una 200 lang. Diri ra ang nakapalit. Bali regalo gud siguro to siya kay usa lang kapag kubkob naniga man ang kuan sa buwawan. Nanginahanglan ka kwarta ato man. Oo, kay nagkasakit ako. So kini wala makaut. Wa. Di ka sigurado nga dira, nabay o dili sigurado kay wa man sa damgo, ang damgo man ang may siguro nga Di damgo bawan. na kadto? Dito nga kon bana kada gabi. So mura nang duha pod ang imong nakautan. Oo. Wala na ilain. Wa. Ang kaning mga silingan nga nagkaut gipangdamgo sad na sila. Wa kay baw, suno na lang siguro sila kay patapang na lang nga kaot ba. Ang bukog nga ilabasihan basi may buwawan nga palubong kay kasagaran sa bukog may buwawan man gayud nga Buwawan. Pa- Ipangsulod bawnan. gid na. Oo. Dili ipang uban ra. gipanulob na siya pero bali nagkabugbog tungod sang kwan sanduta bas kadugayon nga So panahon. katoy mo to yung imong giingon kaniha. Ni. Kani. Mga binung. Anong binungahon man ang tawag? Amo man tawag kay daw sa kwan man siya porma daw corona ba nga gamay. Binungahon. Ang tawag ini siya. Nagpila inyong baligya sa kada usa. Kada piece may ari tag 50 kay kinagagmayan amo ini sunod ang dag ko na sini 200. Unya paliton kada usa. Oo, tag 50. So pila man usually ang makuha nimo? Ang halin kid sa tunamon 800 sa usa lang kaduta nga amo ni kada ko ano. Maporma na siya, namalit giporma nga bracelet. Di man to nakuha. Dira sa ubos. Na may uban ko na maghuwat sa kulyada. Unsa man ang kulyada? Kulyada, gabagat kay magkuan sang bawd maniga man ang kilid sang baybay. Kay magawas Mangitag ang wawan. So kining imong lugar dinhi wala ni makauti. Gikaot din nila pag soy man sila kakita. Lawom ang kaut. Sa sulod sa National Museum Galleries nga nahimutang sa Museo Sugbo, ang atong Provincial Museum, adunay mga importante kaayo nga artifacts nga nakalutan sa duha ka lugar. Kini ang Plaza Independencia ug ang Plaza Atubangan sa Simbahan sa Buluon. Ato karon sa taon ang mga bulawan nga nakalutan didto. Higala niata sa usa sa duha ka gallery sa National Museum branch diri sa Cebu nga naa sad sa sulod sa Museo Sugbo. Ug ato ikahinabi karon si Edric Bombomiano ang curator kay sa atong Oktubre 2007 nag-excavate ni diha sa Plaza Independencia. Ug sa dinhi uli nami nagpabili ni siya og iyang gimonitor ang pag-count sa subway ug nakuha niya kining bulawan nga ania sa atong luyong. Pagpadayon na mo og monitor sa gihimo sa Kajima Corporation nga gibantayan nato gikan sa alas 7 hantod unta sa alas 10 sa gabi kay may pagkahuman. So pagka alas 7:30 nakita na lang nato nga naigo sa backhoe ang kaning usa ka porcelain nga murag ewer or katong murag tipat no. Unya gatuotan nga katulang siyang makuha. So pagpahunong nato sa Kajima Corporation sa ilang construction kadali para tan-awon kung unsa ang nakita. So diha natingala na lang tangang daghang kay nanggawas. Pero pagkagabi diin mo yung dapita. Usa ni sa kalubong nga murag elaborate kayo ang pagkalubong kay daghan kay mga porselana ug mga klase-klase nga mga trade wares yun nato mga burial goods. Unya pag script pag yun nato kadaghanan ni gawas kaning death mask ug kauban na ni siya kaniyang skull. So sige ta og ukay sige ukay hantod nga nang gawas nga perting daghanan di ay mga associated materials ani nga lubong. So makaingon gyud ka nga kung dunay mga inani
dato-datoon gyud or daghan gyud mga kaila siguro nga mo. Uban og lubong. Posible kay naa pa man siya murag gibutang nga dagger sa iyang kiliran ug katong hantod sa iyang tiilan ug sa iyang tuhod daghan pa kay Kompleto nagawa gyud, mga no? porselana. Ang sayang lang kay nagdali man gud ni so kay tungod sa subway mo na nga wa kaayo siya maatiman og archaeological gyud nga pamaagi pero daghang mga taga National Museum ug mga archaeologists ka obserbar sa pagkaot. So ang atong pagkuha gyud nato ani so very significant find siya sa in the field sa archaeology diri sa Cebu. And I heard dunay plano ang National Museum nga huwaman ni dadon sa Belgium sa usa ka exhibit no bahin sa Pilipinas. Hopefully mo nang atong sayran karon gikan sa main office sa Manila kay further analysis kay murag karon na siya nakita diri sa Cebu nga naay provenance nga maingon nato. Okay, mao ra man ni first time no nga gold mask daghang na nakuha sa laing mga lugar sa Surigao sa kuan but puro mga treasure hunters. Kini ra gyud ang mga archaeologists ang nagkaot. Kani initially na document ginato siya in situ kung naunsa siya pagkapor. Sa mga archaeologists gud ang nagkaot ani mga kaigsunan ug mga higala. So do na gyud proof ang Cebu nga sa mamatay ta kaniadto ato mga kaliwat tabunan og gold ang mata, ang ilong ug bakba sa giingon pa sa mga Spanish nga mga chroniclers. Therefore, maura gyud ni ang mga facial covers nga gikonsider nga scientifically obtained. Naka-display usab dinhi ang usa sa mga daghang mga bulawang alahas nga nakalutan nako kauban ang ako mga estudyante sa University of San Carlos ug sa National Museum. Mao kini ang gitawag nga inahas nga klase sa kwintas. Karon, sumala sa ebidensya nga atong nakita, dili lamang sa Plaza Independencia ug sa Bantigi, Bantayan, kung dili hasta dito sa Buloon. Subayon nato ang mga nahisulat sa mga Kastila. Kaniadto sa pagsugod pagyud nila pag-angkon sa Sugbo ug sa kapupudang Pilipinas. Halos 500 na katuig ang nakalabay. Ang pinakauna gyud nga paghulagway nga dugay na gyud kaayo gigamit ang bulawan sa mga Subuanon maong nahisulat ni Antonio Pigafetta, ang manunulat ni Ferdinand Magellan nga niani sa Sugbo ni atong 1521 o 1521. Matud pa niya si humapon daw dunay duha ka aryos nga gisulob nga pagkadako kaayo. Pinuhat kini sa bulawan o giubanan sa mga mamahalong mga brilyante. Human siya na bunyagi, agi og balos niya sa gasang gihatag ni Magellan kaniya nga usa ka lingkuranang tinaptan og pulang sede. Gisugo dayon ni humabon ang iyang mga magmumugna nga buhatan usab si Magellan ug mga aryos nga ginama sa bulawan ug duna usab mga brilyante. Lakip na ang mga pulseras, mga alahas alang sa bukton ug sa tikod nga ginama usab sa bulawan.